Napasakaan og kaso karon adlaw magtutudlo nga nasikop ato sa bypass operation sa masakop sa Minglanilla Police Station. Si Chona Carion sa report. Kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act ang gipasakang kaso batok kang Neler Tagpuno Jr. alias Cernel. Section 5 o pagpamaligya og illegal nga drogas og Section 11 o illegal possession of illegal drugs ang kaso nga iyang giatubang. Positibo siyang napalitan og shabu ug nakuha pagyud sa iyang posisyon ang pinakiting gituhang illegal nga drogas atol sa bypass operation sa Minglanilla Police. Kaganihang buntag gidala na sa piskalya ang suspitsadong magtutudlo. Sa kasong rasang at bato kaniya, dili siya mamahimong makapiyansa. Si Tagpuno giingong gireklamo na sa iyang mga silingan, gumikan sa pagpamaligya o ginadiling drogas, hinungdan nga giaksyonan sa kapulisan. Giingong misud siya sa iyang negosyo, gumikan sa langan kaayong makobra niya nga iyang suhulan. Taon-taon na siya dito na siya nagsugod sa Cebu City. Section 5 and 11 sa Article 2 of RA 9165. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.